ato na taga 5 minutos si Jeffrey Tiliosa sa iyang pamahayag ba ila agi pabarog sa ilang debate nini adlaw gabi. Nagugma ko mga igsoon, ang tema nga mo karong pagasaluhan, pagasawaan na mo kining mahitungod sa kaluwasan. Kaya gingon man din nga hinungganon ba o gikinahanglan ba ang buhat alang sa atong kaluwasan. Mao kini atong tema mga igsuonan o ako isip ko sa ka affirmative, ako ipamatuon na doon gikinahanglan yun ang buhat. Pero man, tungod kay naa sa Galacia 5:6 atong mabasa diya mga kaigsuonan na nagingon na importante gyud ang buhat. Importante ang buhat na pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma. Pero kayo mga igsoon nga gikinahanglan gyud ang buhat dili kay pagtuo lamang. Kayo atong Osborn nag-ingon din nga importante mo ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma. Unya matod pa ni ngano man nga gikinahanglan man gyud kining importante gyud kining mga buhat. Tungod kay matod pa ni San Pablo ngadto sa iyang suwat ngadto sa taga Corinto, mingon siya bisan pag aduna ako'y pagtuo nga makabalhin og bukid apan kung wa ako'y gugma, wa ako'y kapuslanan. Musa makagigsunan, klaro nga ang pagtuo lamang dili na makaluwas. Kaya ang pagtuo gud, kung pagtuo lang ang yawa nagtuo mo sana. Unya makaluwas man na niya ang kanang pagtuo na mabasa na to diya sa Santiago 2:19 na ang yawa nagtuo sa Dios. Pero ang pangutana, doon na ba'y kaluwasan ang yawa? Wag yun mga kaigsunan. Busa, kining atong gingon nga ang pagtuo lang mo'y makaluwas, dili na kanang dili na hingpit. Nga naman, tungod kay ang hingpit nga pagtuo mo'y makaluwas mga kaigsunan. Kaya ito mabasa diha sa Santiago 2:22 na ang makapahingpit sa atong pagtuo mao ang atong mga buhat. Kusa kaya ang atong pagtuo ang atong mga buhat mo'y makapahingpit sa atong pagtuo. Nang kung way buhat, dili gyud kinihingpit. Nya unsa may maluwas? Katubang dunay buhat o walay buhat nga pagtuo. Matod pa din ang Santiago 2:14 mga kaigsunan atong mabasa diha nga nag-ingon 2:14 Santiago makaluwas pa kaniya ang iyang pagtuo nga way buhat. Dili gayon mao nay nasuwat dito, dili gayon basta klaro kayo nga ang pagtuo nga way buhat dili gyud makaluwas kaniya. Sama ra gyud pananglit pumuingon ka nga makabusog pa nila kung kanon ya dunay sudan, makabusog o makaluwas pa nila akong kagutom. Unya karon nagtuo man ko nga makaluwas, karon nabusog na ko bisag wala na ko buhata, wa ko mukaon. Mao na nga mga igsuonan nga dili gyud mahitabo nga way buhat. Ngano man kanang pagtuo lang daan, kanang pagtuo nimo daan sa Dios usa na nakabuhat. Unya moingon sa nga wa kinahanglan na buhat. Mura na sa buhat nga mag-ingon nga bisag naa gatangan. Mao na mga kaigsuonan nga lahi gyud ang katong pagkamatay sa krus ni Kristo, kanang pagkamatay sa krus ni Kristo giluwas na ta pero wa pa na mahingpit ang kaluwasan ngano man tungod kay ang human diha pag-ingon ni Kristo nga natapos na ang tanan. Buti pasabutan na ang gibuhaton ni pagluwas nato humana ang masag siya munaog nga to sa ubos ang musaka tanganan naman sa sibabaw. Mao na nga ang ato na lang moong pagsaka kay gihatag na niya ang hagdan padung sa itaas. Musaka na ta. Dili kay ingon nga pagkamatay ni pag-ingon yung natapos na ang tanan. Buti pasabutan na naluwas na ta sa hingpit. Ang iyang kibuhaton sa pagluwas nato
humana. Ang kuwang na lang, ang ato na lang gibuhaton para mahingpit ang atong kaluwasan. Nga mo pagsaka sa hagdan nga iyang gitunton ka nato ang mga bisi, bukat yun na aron mahingpit ang atong kaluwasan. Mao ka na mga kaigsoon. Kaya ka nang nas episode 8 nga iyang basahon nga nagingon nga tungod sa inyong pagtuo na luwas kamo, dili kini inyong buhat gasa kini sa Dios, wa ka na magpasagot nga kanang wa ta dili ta pabuhaton sa Dios ana nga naman kanang pag-ingon diha nga naluwas kamo pinagi sa inyong pagtuo, gusto na. Pero unsang pagtuhoa ang nakapaluwas nato pagtuo nga hingpit. Iya, wa man na mag-ingon nga dili ta pabuhaton, ingon diha nga buhat ka na sa Dios, dili ka na buhat nato, kundi buhat ni Kristo kanang pagluwas. O sa kanang pag-ingon dili kininyong buhat, wa na mag-ingon nga dili ta pabuhaton. Nagpasabot na nga dili kininyong buhat, kay buhat ka na sa Dios ang pagluwas. Okay. Tapos may galag, pabato, di Jeep Regilusa, pagtubuhat, patag pa sa iyang rason, kaya kinalabuhaton sa tao para magkakaplag o kalawasan. Samtang tagal na itong 5 minutos, si Ray Batike, diri ka napita, sir. Ariya, diri ka rin, ano makita ka sa video. Ay, bali, abidara ba na sa United Kingdom. Okay, si Ray Batike, may galang. Nakakay 5 minutos, papunta na ni Jeep Regilusa. Mayong bunta, mayong hapon, gani bugtas, mayong hapon sa akong mga pagminaw, may hapon sa akong pinalangkan kahit from the lake, si na. Ano po tana bro, siyempre? Ano ito ba sa imong mga kapasok? Matag ba na mo, nakipit niya pagtumo, oray makagawas? Asa na ba sa Biblia ba na nakipit niya pagtumo, makagawas? Okay, kaya. Ako asa ko sa kuna. Asa na pitas Biblia nga hipit na pagtuo o rin magaluwas. Nag-ingon diha sa Santiago 2:22 nga ang pagtuo nga inubanan ug mangbuhat mo'y makapahingpit sa imong pagtuo. Unya, nag-ingon diha nga kung way buhat, pasad pa dili hingpit, way buhat, dili gyud magluwas kay nasa Santiago 2:14 nag-ingon diha makaluwas ba kaniya pagtuo nga way buhat, dili kayo usa ang makapahingpit ang buhat man sa pa kaning nas 2:22 sa Santiago nag-ingon nga ang pagtuo nga inubanan o mga buhat mo'y makapahingpit sa iyang pagtuo. Okay. Dahil po na. Sa pupunta na ako makabasa. Okay. Ato mapasa sa Biblia, niya gipamulong na ang hingpit niya pagtuo, maoy makalawas. Dili man na, tingnan ta, pagtuo nga ino ba ng buhat. Kailangan may pagtuo nga may buhat, pero tuot yung... Ang gusto ni Ray Batike, ang iyang pumunta na asa na pitas Biblia, nga pagtuo o buhat, mahingpit. Ang hingpit niya pagtuo. Ang hingpit ka pagtuo, makaluwas pinagis buhat. Okay. Ang hingpit niya pagtuo, maoy makalawas. Ang hingpit ka pagtuo, may makaluwas. Mao na dito ka kung dibasa na sa Santiago 2:14 nag-ingon nga makaluwas pa niya pagtuo pagtuo nga way buhat. Sa dapat way buhat na sa dapat dili na hingpit kay ang hingpit mo man ang nag-cross by nga magkapahingpit kadto mangiyang buhat kadto pa dili maluwas kung way buhat. Okay, dahil pumunta na. Dahil pumunta na, i-mention ng maganda na katong kamatayon ni Kristo para to sa atong kaluwasan. Pero matagmali mo, dili itong hingpit. Naman masahod sa Biblia, Project 3, dili lang ko mamutana, dili. Ako yung ginoo mamutana, dili lang ko. Sige. Na ay mabasa. Sige. Kategorikal mo. Sige. Matag pa sa Romano 6, versikulo 14, matod pa din. For by one offering, he had perfected forever them that are sanctified. O gani sa verse number 10, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once and for all. Sa verse 14, for by one offering he had perfected forever them that are sanctified. Okay. Now, pagkata naman, Binsaya, aron magkasabot lang. Pinaagi sa usa kahala, pinaagi sa iyang lawas. Iyang nahingpit ang atong pagkabanaan
nahangtod sa kahangturan, ganit matata sa sampayaton. Amo na siya, nahipit hangtod sa Okay, kahangturan. oo, siya Ang kumutana. pamutana, yun ba, naisupak man siya mag-iingon ganina na Ay, itong dili ito ang hipit. Kristo dilihipit. Okay. Ah. Dili ba na supak man ni sa gibuhat ni Kristo ka dilimpit? Wa ka na masupak nga kay sunan. Nga naman, kay kanang mga gibuhat niya alang sa atong kaluwasan na sa ito pa, hingpit na ang tanan nga iyang gihatag na ito, hingpit na ang iya nang gibuhaton. Pero ang ato na para masantify na, para ta masantos, mo itong musaka na tanan to sa iyang gitunton nga mga pamagi. Okay. Sa ito pa, ang pamagi na mo na makasantos na to. Sa ito pa, iyang gibuhaton na natapos Okay. na. Sa ito pa, Okay. hingpit na Dili, iya. usa ka Pero ang pagkala si ato, Rizky. may wa pa mahingpit. Okay, okay, sa kaputana. Ay, kinahanglan pa sa Uyon ka ba? Siyempre, sa Isaiah, Kapitulo 40, sa 64, nagtuwag na ito. Ang atong maayong binuhatan sa sama lamang sa mabukaw na trapo. Ang pamatana, makaluwas dahil ang atong maayong binuhatan yung sama raman at mabukaw na trapo. Sabag. Wajib ka maghuna-huna na si San Pablo tinunay ni Kristo. Paano ka na? Si San Pablo tinunay ni Kristo. Kung sa gingon ni San Pablo, ang pagtuo nga walay puhat, ha? Wagi kapuslanan, ha? Wagi kapuslanan. Oh. Sa ito pa, dili ginhita po. Nga ganang imong giingon, nga pagtuo lang, mo'y makaluwas. Kaya sa kung pagtuo lang, ang yawa nagtuo na siya, nga luwas ka ng yawa. Okay, time na. Okay. Kamu lang tibag-tiba, Michael, ha? Sa ato mga debatidor, likod o mga rason, likod o pamahayag, o diya kay natapos naman ang 5 minutos, nga ito gihatag na ito ri-batikin Michael, pangunta na ito Jeffrey Kiliusa, nga pamahayag sa bawang barugadan, ato pagtagaan o 5 minutos. Si ri-batikin sa ayang pagdinay, kanilang pagtuo buhat, kundi pagtuo lang tungo sa grasya sa Dios kita nangaluwas. Atong tagaag 5 minutos, pamayag, pagsupak, si Ri Batikin Mayela sa iya panahon. Okay, salamat kayong hapon sa Makausaw. O niya, ang hapon sa tanang mga niya para sa Plaza Independencia. Sa tanang naminaw sa DYRB, may hapon. Una sa tanang, akong i-qualify ang akong baruganan na ganong ningon ko nga dili kinahanglan ang tao buhat og maayo para maangkon ng kalawasan. Una sa tanan, tungod kay matod pa sa Biblia, dunay mga upat tulo lang, kapaskulo atong ikutlo, no? Sa Roma 3, Gs, matapasanglit ang tanaa, walay matarong, wala bisan masa. For there is none righteous, no not one. Sa Roma 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Kaya tanan nakasalaw, nakapsal sa himaya sa Diyos. O kani, matod pa sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 12, matod pa sa Bible na for as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Kitang tanan magkasala. Kitang tanan ang kabangan sa Diyos, dili matarong. O kani, tungod sa atong pagkamakasala, nakabsan ta sa himaya sa Diyos. Meaning, dili ta makapahimaya sa Ginoo tungod sa atong pagkamakasala. Mao na akong gibasa ganina akong gipangutana sa Isaiah Kapitulo 64 versikulo 6. Kaya dito, na our righteousness are as filthy rags. Ang atong mga maayong binuhatan susama lamang sa mahugaw na trapo. So, natural, entonces, atong mahimo ang sakto nga conclusion. Ergo, ang atong pagkamatarong ang madawat din sa maramas na mahugaw nga trapo o kitantaran puros man makatasada, nagkinahanglan tagman luluwas. Dili ta makaluwas sa atong kaugalingon. Nga naman, ang Ginoo nag-require of perfection. Ang Ginoo nag-require of holiness. Dili lang kay karon matarong ugma di nasag, karon matarong unya di nasag. No, ang required sa Ginoo perfection of holiness. O asa man ta na maangkon
maangkon at dili gyud ang tanan nato maangkon. Apan tungod sa gugma sa Dios, yung gipadala sila sa Kristo, yung gipadala sila sa Kristo para mapakamatay sa cross sa Kalbaryo, para maangkon ang kaluwasan kung bisan kinsa nga magasalig gani na sa Juan 3:16. Now, ang Santiago 2:16 wata mo supak ana. Tinuod na ang pagtuo kung may buhat dili makaluwas. Ang pagtuo kung may buhat patay. Tinuod na. Pero ang kaluwasan dili ni patay. Nga naman, naa may nagbuhat nini. Kinsa may kabuhat ani. Ang Diyos mismo na nasa Salmo 7 sa 72 versikulo 12. Ang Diyos mo'y nagbuhat sa kaluwasan sa taliwala sa kalibutan. Sa Jonah chapter 2 verse number 9, ang kaluwasan iya sa Diyos. Ang Diyos mo'y nagbuhat sa kaluwasan o kana nahimpit ka na pinaagi ni Ginoong sa Kristo o dan kay na naman nabuhat ikaw na nang musalig sa buhat ni Kristo. Na ang kaluwasan maangkon pa nato pinagi sa pagtuo tinuod na ang pangutana ang pagtuo nga way buhat patay pag tinuod ka patay pero ang kaluwasan dili ka sa patay ay naay nagbuhat ana dili ikaw dili ako dili kita tanan mo dili si Kristo kung ikaw ang mamusalig ni Kristo kaya na naman nagbuhat para nato para ang example no example ingon ni Bro Jeffrey kaon ang logic mo ingon na to, ang tao di kayo ka mamuluto, di siya nakakaon. Kung may luto. Pero kung doon ay muluto, para nimo, pwede na kang kaon. Ang tao nga way kwarta, di makapalit og sarina, di siya makapanagi og sarina. Pero kung doon ay mapalit og sarina, para niya, ihatag niya, sarina na siya. Sumosad na kaluwasan. Ano na nagpuwat sa kaluwasan, ang Diyos pinaginin mo sa Kristo, mo nang maangko na itong kaluwasan, grasya kini mo rin bayan, ang pili lang pagkabuhatan, salig ng ni Kristo. Kaya salamat, may hapon. Okay, mga to si Riva Tikin Mahigalo sa negative side. Dini supak ang pamay ni Chief Riqueliosa may tungod sa kaluwasan nga i-discuss kaginina sa iyang pamayag. O niyan, itang blagay magilat, nakapunatog 5 minutos. Pangutana si Chief Riqueliosa sa pagpamahayag po ni Riva Tikin sa iya nga porgana. Ako munang pangutana ba? Kay lingon ka man, imo maging ginigang na wa kinahanglan ang buhat alang sa kaluwasan. Ang pangutana mao. Kung magbuhat ang dautan, ma-interno ba tao dili? Ito ang pangutana. Dautan or maayo, wala na kinahanglan na. Pagsalig naman ni Kristo. Ang akong pangutana, asa ta punta kung kita magbuhat og dautan. Maulay po, tumaga ang asa ta punta. Okay, ang iyang pangutana, kung magbuhat kang dotan, kung pasabot, malangit paghihapon ka kung nagbuhat kang dotan. Ang question na Mr. Moderator misleading. Okay. Wala ko mabarog na kinahanglan ka mo. Huwag ko mabarog na kinahanglan ka magbuhat ang kayo. Pagbuhat namin kautan, na kung ipabarog, pinaagis pagsalig ni Kristo. Dili na ako Okay, ato ilistang na yung pangutana. Ilitra ito, pangutana kay di matupag. Kaya, karon ang akong pangutana mo ni. Tinuod bagid na ang gingon diha nga ang pagtuo makaluwas? Ha? Way buhat-buhat? Tinuod ba yun nga ang pagto makaluwas, bisag wa magbuhat-buhat? Duha ka bersikulo ang mo pamatuod na una ang Romas 4:5 matod pa dito nga ang tao nga nagatuo pag wa magabuhat ang iyong pagtuo giisip kini nga matarong Episo 2:8 kabuan mo sa Okay. Sa to pa, ang imo answer ato, kay wa kinahanglan na ang buhat. Karon ang pangutana. Sa dihang mutuo kang Kristo. Ang mutuo kang Kristo, unya di ka magbuhat og maayo kay wa man na kinahanglan na ang pangutana, maluwas sa gyapon ka. Okay, tubag. i-qualify na to ang mayong buhat importante na pero kung kaluwasan mo isgutan ang kaluwasan mo isgutan ang pagsalig na gidhan ni Kristo mo importante wala yun. Okay, ang tubag niya, pagsalig ni Kristo, mao importante. Lain pangutana. Sa to pa, kung musalig tayo ni Kristo di ay, sagdi pa ang buhat og maayo, sa to pa, luwas na gyapon, paano na ibuti nga ipasakot? Karon lain. Okay. Tabagon na to
Una sa tanan, ingon si Kristo, ni siya para dili para sa mga matarong. So, kung mabuhat ang matarong, dito mo itulo ni Kristo. Yan si Kristo, napakamatay siya para sa mga magkakasala. Sama ni Mog Naso. So, kinahanglan ng tawag ni Kristo, pili kinahanglan ng atong pagkamatarong kay Kristo, ikaw na nag-ibuhat sa Diyos. Okay, lahi po na. Buot pa din ni mo'y pasabot, kaya ang imong sabot, nga ni ani siya alang sa mga dautan. Buot pa ni mo sabton, nga magbuhat na lang tagdautan, kay aron kita mo'y anhiyo ni Kristo. Okay, ang puti pasabot Brad, kung magbuhat kag brutal, iya punto, may perno ka. Dili ba lang kinahanglan nga bubuhat ta o kini matarong, bubuhat ta glotan, ya di ta gusto malangit, put sabot, bisa bubuhat kag matarong, bubuhat ka o kini glotan, may perno ka. Kapag na to, tubag na to, anak, kanang binukatan, maayo man na or takutan, dili na relevant kung kaluwasan mo hisgutan. Okay. Ang relevant, ang manluluwas. Masalig ta sa manluluwas, nga mo sa Kristo. Whether dautan or maayo ang binuhatan, dili na relevant. Ang pangutana na ko, mauli, ha? Hukman ba ta sumala sa atong pagtuo, o hukman ka sumala sa atong nabuhat? Okay, tubag. Kana, dipindi na siya. Sa kaluwasan, hukman ta pinaagi sa pagtuo. Pero, sa mga ganti nga umaabot sa langit, hukman ta pinaagi sa buhat. Okay. Lahat kayo sa kaputa, siyempre kilusan. Karon, kay matod pa nimo, gikinahanglan man gyud ang buhat. Aron sa hukman, ha? Aron sa hukman. Kay ingor muantong kita sa hukmanan, kunya hukman magita. Unsa may hukman nga luwas na magaka? Okay. Luwas na magaka kay Unsa sa imong ang pagtuo. hukman? Sa imong pagtuo na luwas naman ka, kunya wala kinahanglan buhat. Kunya nganong magpahukom pa magka, na luwas na magaka. Okay, tubag. Ang tubag na to, na sa kining sa basahon na ko sa Juan, no? Ang tubag na tara sa Juan kapitulo 3 versikulo 18. Matod pa diri sa Biblia. Ako ng Biblia. Dara. Juan kapitulo 5 versikulo 39. Matod pa. Padako dyan. Tara. 3:18. Ang matod pa sa Biblia, he that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already. So, ang tao na magsalig kang Ginoong Kristo, dili na malaglag. So therefore, ikaabot sa langit, hukman ta sa atong mga ganti, mga korona, kung dili hukman lagi sa atong buhat, atong kaluwasan. Kaya naman, so masalig ka na Kristo, dili na hinukman. Okay. So, sa atong papadaan, may gala, sa di patangat to sa unahan, hindi ka dugang lang diskusyon, may gala, tungod sa ilang atiba, karon hindi atlaw Domingo, alas 5, alas 6 na maguma sa atlaw Domingo, iyap ito padawag, matang punta, alas 8 nga to, alas 9:30, sa alarma 5:40. Matang alas 4 ito madumog, o atlaw Domingo, inyo ito madunggan, alas 5, alas 6, sa Plaza Independencia, live sa DYR Bisipo, sa atong mga suking Tik Paminaw. Kanya kadamon doon ay mga pagkutan na tungod sa itong atiba karon, makay mo papadangat sa inyong mga mensahe sa 0932-212-5163. At nabalikon sa inyong mga pagkutan na 0932-212-5163. Apa sa dili patapadayon nga tusunan, magpadayon balik na sa Pikas Luwag, alam sa Tularong Pinito, please, bye-bye. Talatay 3 minutos, kalabay alas 5 sa kahaponon. Nagpaminaw ka mo sa DYLB5 Pritanaw na dahil sa inyong radio. Kiniga pa ng inyong anchor man, Dani Cuptas Megala sa Malticos Pagto. Napadres Plaza Independencia Megala. O niya connection sa DYLB5. O na makatungog ka mo nining ato-atong matagapon at ng Domingo ang Baticos Pagto. Salamat na ni Chief General Lobby ang Yoran at pagkain pinato pag-abag Megala para kining atong tingog sa Lucas Plaza Independencia sa direksyon sa atong Tuhaga Di Batista, madunggan ang ilang tagsa-tagsa karason ining atong tulpunan matagapon sa Plaza Independencia sa Baticos sa Bagto na ginuwala sa inyong anchorman o na imo moderator sa mga programa Baticos Bagto. Salamat kayo sa atong mga kadagbuas DYLB Bisipo, di ang atong station writer si Mabro Cortez o natong Diyos Director Inday Vanessa Batson. O maganda atong kaibaw may gala, madunggan tayo alas 8 ngadto na sa alas 9:30 matagbuntag sa alarma 5:40. Ikaw na usap sa matagapon alas 4 o diring adlaw Domingo may gala. Monday to Saturday
ngadto na sa adlaw Domingo ang atong matununon nga inyong kadungog kay dumala sa inyong angkorban dani kugsas mga kaisyon. Okay? Ato nang tagaan og 3 minutos rebuttal sa ilang mga rason inatap labi og kining rebuttal nga mura ta nagpost mo bitin ha. Ato na ibawa niya sa atong mga debatista Michael ang salmot nini kinalang ang ilang attire formal kanya di ko mudawat og mga debatista nga mamurol. Ato lang kung mahimo mag-blue sleeve basta ang atong rules and regulations kinahanglan ang debate dinis Plaza Iprisya ang duha ka debatista nga dunay schedule sa alang Domingo ang formal kay kung dili sila formal bigla niya mamurol-murol di ko musugot pahalang ako rin magyabiyaw kaya disqualify na mamurol mga nataglay debatista nga dunay attire tungod kay reliyon man atong iskutan kinahanglan ang nalipod sa reliyon formal dili kay magpusot-puslot na magpusot-puslot sa purol o niya mamurol tungod kay ang mga taong magtanaw, uy, di ba di magkadistukto? Ganun mamurol mo na siya. So, ato lang ang iyo sa atong kaisunan. Yung kanil po amigo, ana din siya short, sunod debate, sunod siya. Okay? Ato na ang tagahan ng 10 minutos, si Ray Batikin Michael, ang nailang na pagkayo nga komentaris sa radyo, sa lalaing planeta o sa lain ng mga telebisyon, si Ray Batikin. Ato tagahan 3 minutos sa iyang pamayag, rebuttal, ngadto na sa pamayag ni Jeffrey K. Yusa. Okay, una sa ng atong delibat, no? Kini, una, ang pagkamatarong sa tao, 5 minutos lang, 5. sige, ang ang pagkamatarong sa tao, kini, importante ni siya sa pagkinabuhi ng kalibutan. Tinawag na, importante sa siya isip Kristohano kinabuhi para magpatuntag maayong pamatasan para magpuyok ng mananaw ni kalibutan. Pero, kung kaluwasan na gamit ang isutan, una sa tanan, wala man mo ingon sa Kristo na ang mga maayo, ang mga magbuhat o maayo rin maluwas. Wala may si Kristo na hindi ko rin para sa mga magbuhat o maayo. Wala sa may si Kristo nga, kinahanglan mong magbuhat o maayo, di mo magkasala para mo magkaluwas. However, ang ingon sa Biblia, nga, si Kristo nagpakamatay para sa mga magkasala. Matot pa gani, ato ang Biblia nag-ingon, nga, kitang tanan, magkasala o dili, o wala matarong, wala, isa. Now, una, Facebook ang atong kaakbang mo pag-hukom. Nga ato mga sa langit hukuman na pinahagi sa pagbuhat. Tinuod na ay mabasa sa Biblia na hukuman na pinahagi sa buhat. Apan ka na sa mga ganti na ang atong madawang mga sa langit. Kung ka na, kung sa mga ganti na, di din na kaluwasan eh. Ka na, kung ato na itaas na ka na, mga corona na siya ng mga ganti. Ang kaluwasan sa Biblia, libre kini, gihatag kini sa Diyos. Dili ni ganti, gasa kini. Tingnan ng Biblia, for by grace are you saved, through faith. It is not of yourself, it is the gift of God. It is not of works that any man should boast. Gasa ni dili ni ganti, dili ni sweldo, o dili ni siya kining balos na anong hangtuan. Gani, matod pa sa Roma 6:3, ang Biblia nag-ingon, for the wages of sin is death, but the gift of God, gift of God. Now, atubangan karon dayon kung sali ka ni Kristo na ay hukom may tabo. Unsa man ang hukom? Matod pa sa Biblia sa Juan 5:24, unsa nga hukom? The Bible says in John chapter 5 verse number 24, verily, verily I say unto you, he that believeth on my words and believeth on him that sent me have everlasting life and shall not come into condemnation. Na anay kinabuhi mo katapusan o dili na aatro sa kalaglagan. So, kaluwasan yan ang iskutan, dili na tapanahukman kay iisip na taluwas, dapat ang kinabuhi mo katapusan. Na ato'y judgment kaganti, pero kana dili na kaluwasan kung dili, mga ganti ka na atong mahadawat ato sa langit. So, pinaagi nini atong mga ipang papatuot, atong na bugkag ang
mga argumento sa atong kaasbang. Nga, matod ba niya, kaluwasan na ang kumalayan sa buhat. Kaya na, dili na mabasa. Salamat. May hapon. Okay, papay siguro sa 1 minutos. Pero wala ni mo ang 5 minutos. Ipulo na to ang 1 minutos na Jeep Recluse. Okay na? Okay. Si Jeep Recluse sa Baygala, iyapong tubadon, mga ripatal, si Riva Tingin, may tubod sa iyapong matod, may tubod ni Chanti, Marinita, Tao, Pico, mga kaiso. Mga igsoon, patod pa nini akong katbang na huwag yung punong kinahanglan na ang mga buhat alam sa kaluwasan. Nga, niingon siya na ang pagtuo mo ay makaluwas. Kanya karang pangutan na, ang pagtuo ba nga bisag dausan atong buhat niya nagtuo ta, maluwas ba ta? Di ginamay tabo mga kaigsunan, kay si Kristo mianhi, nagpakamatay aron pagluwas nato, pero nagbilin sa siya mga kasubuan. Pero man, tungod kay kita, kay baos siya nga makasatag usap. Kanya ang pangutana, kung di ta makahimo, di ta makatuman anay ang gisugo, luwas kaya punta. Mao na bisag tuog, manata niya luwas ha. Pero doon na siya po'y tendency, doon na siya po'y kayunan ka makasalata. Tungod kay nagdilin man siya mga kasubuan. Kung mao na itong kanaon, dili ba ta maghimo ang iyang gibuhat? Kana lang pag-ingon, higugmahin mong iskatao. Kanya karon kung sa na kabuhat, kung di ta nabuhaton, ang pangutana, luwas kita. Iko ang tamutuo niya. Niya, dili ta mahigugma sa tayo iskatao. Maluwas ka ta? Ang iya, para niya luwas kit. Kaya nagtupas na mutuo, kaya naay mabasa na ang pagtuo. Pag-ingon niya, tuo ka mo ni Kristo, ang mutuo, maluwas. Niya, waman ko ni buhat niya. Nabasa po na, natuo na yun. Pero, doon ay duha ka, bahin ang, doon ay duha ka klase nga pagtuo. Pagtuo nga hingpit, o pagtuo nga din hingpit. O niya, ang makaluwas ini, sumalabas kong gibasa kanina, nga ang makaluwas, ang pagtuo nga hingpit. Kung sa may makapahingpit sa pagtuo, Las Santiago 2:22, nga ang makapahingpit sa atong pagtuo, mao ang mga buhat. Ang ila, pagtuo, niya, dili man kinalabuhat sa ito, padili hingpit. Niya, maluwas na din ng dili na hingpit. Mao na mga kaigsuunan, nga di ka mahitabo nga kita, nga magtuo lang. Kaya pagtuo niya, husto ng gingo niya, pagtuo. Pero unsa ang pagtuo ba? Pagtuo nga, hingpit. Mana nga, dili gina mahitabo. Kaya gisulti ko na niya, makaluwas pa kaniya, ha? Makaluwas pa kaniya ang pagtuo, ha? Nga way buhat, dili kayo. Klaro, dili kayo, niya. Pagtuo na yun, luwas na. Kaya giluwas na mo kuno tang Kristo, sa ito pa, bisag mabuhat mo kanya tag-dautan, luwas na yun na. Kaya wala kinalang na buhat. Mana mo igsunan, nga hindi katapos, kitang tanan mga matay man, nasa 2 Corinto 5:10, nagingon diha, nga kitang tanan, muadto sa hukmanan ni Kristo, o hukman kita, sumala sa atong nabuhat. Huwag yung maingon nga, sumala sa atong pagtubo, sa atong mga buhat nga naman, tungod kay ang buhat, dako pa kayo nagtimbang kayo sa pagtuo, ang pagkabuhat iwag ng Kristo. Kung di mo mutungo, nagtutuhoy ang atong mga buhat. Sa ito pa, ang buhat mo importante, mga ni hukman. Kunya, di hinalong ka buhat ng lani, alag sa kurwasan. Wala ni, klaro na kayo mga reaksunan, na kiningila, nag-ilipat-lipat ng tanan nila. Wala mga reaksunan nga, di gini mahitabo nga, ay buhat. Kinahanglan yun ang buhat. Eh gani, ang yawa doon ay pagtuo. Pero ang pangutana, maluwas pa kanin yawa. Maguna pa hinunin nato dito noon kung pangalita luwit kinahanglan na buhat o niya tuo lang. Ang yawa, gawin na lang ito sa langit. Ano man, nagtuo ko na siya. Kanya, dugay na ko kinang yawa. Ito pa, maguna lang naroon ito langit doon niya. Sus, tuwa na hinutan itingkag ko sa langit. Kaya naman, pagtuo naman nila, niya way buhat. Kanya ka na lang yawa, na may pagtuo. Ito ba, ulhan ko ta siya yawa ni. Tuwala na siya nito. Mga mga keksunan, gadigin may tabo, gadigin ta magbuhat eh. Kaya may gidilin siya na suko. Kaya di talang na tumanon. Kung ato ng tumanon, maluwas tadi. Luwas yun. Pero kung di na to tumanon, ang masag, luwas lang yapon, bisag di na to tumanon, bawa ka na mga keksunan, nga taphaw ka ng pangatarungan na.
Wala ka pera na ko. Wala ka. Sa to pa, magkaupan lang ka ni siya mo. Ano, mapagtungo lang. Na, wala, magpunta ni dito. Oh, wala, wiksunan. Kakanantanan, kinalang yun na itong buhat. Kaya kung dito na buhat, kung matulog lang ta, why buhat, naluwasan. Why kaon, hindi itong buhat. Kaya busog naman, tungo lang na busog na ta. Busog na. Okay. Salamat kay Jeffrey Cleosa sa imong ribatal. May usap sa pamayag ribatal ni Ray Batiken bay. Then tapos ang ilang duha ka ilang tiba karon nga pagtubuhat pagluwas samtang kang Ray Batiken pagtulang uba sa grasa sa Dios kita maluwas dili kinahanglan ang buhat o matupad Jeffrey dili kinahanglan ang buhat kaya pagto maguban og gamot kapo na lang tibang-tibang kaya sa inyong mga mensahe makapahin magpapadangat sa inyong text messages sa ato sa pagkagala sa 0932-212-5163 uy ako na ipabaw kaya kisa karon ng minaw Dias Liti ingon ba sa Negros sa mga bagyong pamilya na bilis Cordoba o Gasbol si Nantasyon Bagyo no? Katong mga tagtumang pigala ang asawa sa kong iyon namatay niya karon adlaw Domingo sunod Domingo maron sunod Domingo idubong dito sa ang ministeryo dito sa Talamban di katong mga bagyo pamilya labi nagkaila sa mga bagyo dinistakaninaot nga paglitog mo pila ka pulong pagkampo sa malinaw na kalag ni Tasyon Bagyo. Ngayon po sa pagkat ng mga kaliwat, makahimo ka mo pag-tampong or kining pag-bisita sa iyang haya dito sa sitio Takaan, Barangay Talamban, dito sa Ilang Panimalay. Kaya mato may gala ang kining ato mga debatidor, mga professional debaters, no? Kaya kining ato mga Sri Batiken, nagana ni mga debate nagyan. Si Jeffrey Cleosa, dili basta-basta mo na nga ang ilang mga rason, buga. O kamo nga naminaw diha, kamo ray magtimbang-timbang asa mo dapita, mo dapit sa duha ka habig, nga nagpamatuod ining ilang atima adlaw Domingo din ang batikos pagtuo ni Arigyo dire sa Plaza de Iglesia aron pangawaon ang ilang tagsa-tagsa kabaruganan doktrina may tungos pagtulunan sa ilang tagsa-tagsa kabaruganan. So di ay mamutana atong taga si Turupil George Turupil sura pala ito nagbangga ni okay, isa may punta na niyo doon? Si Ari lang ko mangutana Okay, pasay mo rin atong karoon. Usa ko Yanong Katoliko, mangutana ka ni Ray Batiken nga usa ka pure born again. Okay, ato taga si George Turipil, pangutana o duha ka pangutana ato ni Ray Batiken. Ay, alam rin ako lang. Bawal mo rin. Labi ni George sa tagsa-tagsa ka na ito, nakapita ko dyan na ito, tagsa-tagsa ka pa rin. May hapon na itong tanan ko. Ako rin ay garang katay nga na-sport sa katubat, may pagkapita mo na, hindi mo pwede. Tanda na ako yung pangutan ni, ako na at least ni Bradley Batiken. Eh, ang iyang piro sa iyang ano na, di ba kaya pagsabi, tuuro yun mo yung mga pinagkakubat. Pero sila, ako pangutanda na nakaman sa San Juan, 14-12. Ako karoon ko na po, 14-12 sa San Juan. Required pa yung gusto nga, ninong gusto nga, ang katong tinuot nga nagatuo, ang nagatuo ka nako, kinahanglan magabuhat siya sa mga buhat nga gibuhat ko sa mga nato pag siyang gibuhat. Required pa yung librat na katong karoon yun, kinahanglan nga magabuhat siya. So, palihog ko po sa iya, librat na ingon ka nga, dili na kinahanglan. Ganyan mo mas gusto nga, ikinahanglan yun nga magabuhat siya sama sa buhat ko. Okay, okay, nasa buwan 14-15, 14-12. 12, katong iyang pangutana o iyang disparan sa iyang pangutana. Okay, ang naapanahon pagtuba. Okay, kana ang nasa Juan 14-12, link na to nasa James Santiago 2 City, ang pagtungo ay patay. Kung nasa na sa episode 2, James, nakita gibuhat sa Ginoo para mabuhat ang maayo. Kana, ang tubag ana na ang pagtungo, konsulta kita sa maayong kailangan.
Una ang pagtuo, na nakapagtuo, kung resulta na siya sa mga iyong pinakahan. Kaya karoon na may pagtuo, doon na magiging bunga. Now, ang binuhatan, bunga siya sa pagtuo. Pero dili na dungan na, di ba na mahita mo nga, itanong mo na natin bunga daan. Una sa ang tanong, usapan ang bunga. Tuo ka, pagtuo mo, pamunga na siya bunga. So, parang mawita na na, pero ang pagtuo, dili na required ang kaluwasan na doon ay buhat. Nga naman, naala sa Roma Kapitulo 4, Versikulo 5, na meron dito, kapag kaniya na nagatuo, pag wala na kabuhat, ang iyong pagtuo, Okay. Ano Kano po na? kagad? Di mo siya na, hindi ko rin required ko na ang bugat. Di mo siya required, hindi mo siya ikinahanglan ka. Ito nagkatuo, pero kinahanglan nga magkabuhat siya. Asal kitinuuran nila. Di mo mas gusto na ikinahanglan yun, hindi mo na ikinahanglan. Okay. Ito ba? Kini, wala man na siya explanation. Kaya wala pa ito pa sa mga versikulo nga ibasa. Ang gayron dito sa Juan 14, ilan believe only, words that I do shall be known also. So, ang mga iman, inahanglan ko ato sa niya, siya na nakatubo ka na. Kaya tinuray sa pagtubo, ngayon ko na, resulta yun ang buhat. Puro sa tinuod, wala'y pagkakalat. Okay, Michael. Napay sa kaputana. Last question na nito ha. Napay nagkahal mga nangutana. Katapusan ang pangutana. Dindot ko na yung ginagalan. Ako pa pagkutana na rin. Okay. Schedule lang. Nagoy putan na Bradley na sa Patio Bayching ko 31 na Pispinta. Kasi kilain ko rin mga kanding katong mga kanero niya. Tingong kayo siya, kamong nas ko o katong mga kanero. Panundan niyo ang ginurian sa langit kasi ba hindi ko tumurin nito pagkaon. Iuho ko inyong painom, buko ko inyong sinaan, nabilanggo ko inyong kong ginoo. Ang pumutana ni Bradley, klarong kining, mga puluhat ko rin kining, pagkaon ang buhat mo kining niya. Sulod yung ginurian sa langit, tingin sa panundan niyo, at yung ginurian sa langit, ang katong gingas wala, gingon siya, at yung tinaan ng layo, ito po, kung ipakan na, buhat mo ni Bradley. Paniho ko nung reconcile ko siya, kasunod kining mo rin, kaya ito gining nga, magpalangit sa dining buhat ni Bradley, karang kapag-aon sa gigutong, giuwaw niya, o ito niya bilang ko, pero kay Bradley, magpalangit yun. Okay. Okay, pangutana. Tubagas direk. Ang tubog na to, kining ang iskutan ni Kristo mo, dili man na siya literal. Gani, mga tanam na niya mga apostoles, ano sa amang minakita niya among isinahan, ano sa amang minakadoon ni mas bilang kuan, wak man na magtapos ka na, puro na siya figurative. Ano naman, at that time, with si Kristo, walang dawata sa mga kudiyo. O ito na nasa Juan 1:11 na. Siya ito sa iyaha, pero ang iyaha wa magdawat kami. Ikikot ka na sa pagdawat ni Kristo sa mga kudiyo. Na mga kudiyo wa magdawat ng Kristo. Una, wala na siya, wala sa Kristo para sa mga pagwakay. Ang iskutan nila, mas Kristo ang ay dawat. Naan na sa Juan 1:11. He gave him to his own received not. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. So para ito ba, pagkakiling ka sa literal, good na, upo, hinaan, priso, doawon, figurative na ang pasabot. Okay. Wato ito ba, nilipatikin pangutana ni Jude Trepil. George Trepil. Nangin mo. Imo nga na. George. Maraming church Rama ba? Okay, then tayo mga mensahe magkala. Ikas mete. Sir, minaw ko ninyo debate. Ana ko Ray Batikin. Si ang yawa isa theory. Yawa, nagparo. Ang yawa daw nagtuo apa nagkaturo. Buhay buhat. Pero nagtuo kino maluwas pa ko ang yawa. Ang tubag na kaan na ang yawa, matutang chipper gini na, nakuna ka ng yawa na to, kinituo ang yawa, grupuhan. Pero na una na ang yawa, siya naman ninaog, siya naman nirebildi. Luwas naman na daan, siya naman ninaog, kilimutan, para mo rebildi. Okay. Nag-aating doon ka. Si Batidor, Michael, 3 minutos.
Dugang Ribatal. Kaya nagkalami ng issue, Michael, ha? Atong taga Dugang Ribatal, no? Atong naon para makabawas po sa pamayag ni Jeffrey Quiliosa. Dugang Ribatal, ha? 3 minutos. Ato ka ribatikin, Michael. Gustong ko pagtuon, wala dinay ni Bro Jeffrey na kitang tanan pagkakasala. Wala dinay ni Bro Jeffrey na wala matarong, wala sa Dini madinay, kinaman sa Biblia. Ikaduha pa, ang Roma 4:5. Ingon dito, na siya, ang natungo, wala kukuha. Ang iyang pagtungo, na matarong. Naman sa Biblia. O gani, ang episode 2:8 inaasa ng Biblia na kita dalawa pinagi sa grasya sa pagtuo dili ato dasag sa Diyos dili kini atong kaugalingong binuhatan ang wag kinsa nga mga pasigan ko dili na patinay wag na pinay tinuod ang mayong binuhatan importante na siya sa Kristohanong panagaway sa sa katilingbanong pagkinabuhi pero kung kalawasan na kaisikutan dili buhat ang isyo man luluwas nga naman kaluwasan man so ang tuyo na ito manluluwas para ta manluwas so sa may buhat sa manluluwas pagluwas kita may luwason sa manluluwas na sa Biblia sa Thessalonica this is a faithful saying and worthy of all acceptation that Christ came into this world to save sinners. So si Kristo ang manluluwas sa mga magkasala kitang tanan magkasala salit ka ni Kristo ay may walang Biblia ang mayong binuhatan na makaluwas hindi man ang kaluwas sa mga binuhatan. Salamat. Okay, mautong additional ribatal. Niribatikin, may tungod sa ilang atima, ining adlaw Domingos, Batikos, Bagto. Atong taga 30 minutos, si Jeffrey Quiliosa ang nabahayag. Di kini pagtumpo at pagtuban o kinanandang bubuhat o niya pagto aron ta maluwas. Mga idol, ang atong igsoon, bakit din kasabot? Sige, po sa ingon na makaluwas. Tinuwapitan na ang pagtuo makaluwas. Pero, ang pagtuo nga, higpit, ha? Unsa may makapahigpit sa pagtuo? Ang atong mga buhat. Klaro magana, nasa sa Dago 2:22, ka makapahigpit sa atong pagtuo, mao ang atong mga buhat. Kunya ang iya, pagtuo na nanin. Sa ito pa, ginuwas ko na sa Kristo, ginuwas bitaw ta. Pero ang pangutana, ginuwas ta, pero kinsa may ginuwas ang makasasala. Na karon, kumampan na luwas na, nagdili man siya og mga kasubuan. So, karon ang pangutana, nanong nagdili man siya? Kung dili na ito tumanon, luwas siya punta? Kung dili na ito tumanon, luwas siya punta? Kaya nagtumpo naman ta niya, giluwas naman ta niya, nagto sa cross. Muna ibuti pasabot. Dili lagi. Ano man tinuod na sa atong pagtuo na luwas pa. Pero kung dipindi sa atong pagtuo, dipindi sa atong pagtuo, kaya ang pagtuo na dili higpit, di ka na maluwas. Kaya matod pa sa Dago 2:14, nag-ingon, makaluwas pa kaniya ang pagtuo na walay buhat. Ang tubag, ito po ang ginadaan ito. Dili kayo. Kaya karon imo na lang sa pako, nga dili man yun na maluwas. Na mabasa man gina na makaluwas magkaniya ang pagtuo na walay buhat. Hindi kayo. Kaya nga niya mo na sa pakol. Kinala ang buhat na ito na maluwas. Sa ito pa, magbuban ginagawa, pagtuo nga nagabuhat, pagtuo nga nagabuhat, pinaagi sa gugma. Matod pa ni San Pablo. Nag-ingon siya, makuha, sa dula ako'y pagtuo nga makapabalhin ng bukit. Ano magkana? Makapabalhin ng bukit. Unya, wa ako'y gugma, wa ako'y kapuslanan. Sa ito pa, nagpasabot. Ang nagpasabot kini, na kung ang imong pagtuo, bisa kung sa panagkadaka, unya, wa kay gugma, di ka mahimong malangit. Pero man, wa mo kay kapuslanan. Unya, adto na yung kakalangit, nga wa mo kay kapuslanan. Mao na yung mga igsoon. Mao na kung gingon ganiya, kung pagtuo lang, wa kinala na buhat, pag una pangyawa na to, dito ka nagtuo mo ni Kristo. Dito
ito lang ang pamutaan ha, paglingon, sa iya ng pagkayawa ba? Ang iya na sa karoon na, sila sa iyang pagkayawa, magmula na dito siya, kitukulan niya, ha? Noon na diya mga kahigsunan, na, consider, di siya din kayo ning tuwaan ka ng paglingon na pagtuo lang. Bukman ba ta pinagi sa itong binuhata? Kung niya moingon siya, noon nga, maluwag mo sa pagtuo niya, wala may buhat, sa may hukman niya, kung may buhat, mau ka niya. Okay. Tapos na ang debate ng duha ka Ngilngil ni Batista, may